Sa moto, nga nagtinutukay jud ming duha ni Alejandro while nagtilap-tilap ko sa kong mga tudlo. Actually, nauwaw na jud ko sa kong gibuhat. Pero gapadayon gihapon ko eh. Bahala na jud ni. Pero taod-taod ana kay gibadlong nako sa kong amiga o gipaundang nako niyag tilap-tilap sa kong tudlo. Ka jud. Gipadali pa ko niya gaon kay lagi muadto na mi sa dagat og mamiga na daw mi. Natingala pa ko ana kay among isa ka barkada nga si Alexa. Kay wala naman ni kuyog namo. Ningon po na si Eliza nga barkada nako nga nahali na kuno. Tuan na daw kuno sa barkada sa bana ni Kim. Naahak na jud ni. Ayaw lang jud kog ingna nga si Alejandro to. Ahaka na jud. Basin masandan hinuon ako siya sa kuang whole nga body para lang mabag-o ang iyahang hunahuna. Ang bitaw. Pero mabalaka man jud ta ba? Aksyon man pud ta og kahadlok ani. Ayaw sa intawon ilabog si Alejandro sa lain, Lord. Sa motong samtang nangaligo mi ni Eliza sa dagat, waajud ko sa mood. Tungod lagi ni Alejandro, kay base namiga na to siya gayo. Wala ko kabalo kung anong nabalaka pud ko, nga wala may kami ni Alejandro. Nagmugot rajud ko ana. Ug akong mga smile, kay pinugos rajud kayo. Ug hangtod sa nakabantay na gina sa Eliza. Ug nangutana siya kung naunsa ko. Gitubag ra po na ako siya nga. Wala eh. Muadto ra ko sa cottage kay wa ko sa mood ug magpahuway sa ko. Ug kay lagi nakabantay yun si Eliza nga wala na jud ko sa mood. Sa motong gipasagdahan ra ko niya. Nagbaklay na ko padulong sa cottage nga nagmugot na ako ang naw. Nilingkod ko nga pinasapot ug bahala sila kay wa jud ko sa mood para mag-adjust. Dayon gikuha na ako akong phone. Dayon gitaod na ako akong earphones. Plus ako dayon nang gi-full og volume para wala jud ko'y laing madungog. Ug sa dihang wala na jud ko kabantay nga nakapiyong naman day ko. Nakatulog jud ko gadget. Siguro tungod pud to sa nindot kayo ang hangin adtong dapita. Pero sa pagmata nako, medyo nakuratan jud ko. Kay nakasandig naman ko sa usa ka abaga. Ginay-hinay pa nako nagtan-aw kung kinsa maning abaga ang ako ang gisandigan. Ug pagtan-aw jud nako, si Alejandro man jud na ang ako ang gisandigan. Dayon nakabantay ra po dayon na siya nga nakamata nako. Dayon ni tan-aw siya nako. Dayon ni smile. Taniha kong ingnan nga katug sa basin katulgon pa ka. Tubag pud ko niya nganong naama ka dire. Nitubag pud siya nga bawal day ko dire nga imbitado man ko. Pero wala gihapon ko sa mood ato. Kay feeling jud nako kay perteng pamiga niya dito. Sa mga to nga nahilom jud ming duha. Pero taud-taud ana ningon man na siya. Unsa may imong nakaw na tong gabi o naman? Nitubag pud ko nga asa man nato. Naglimod-limod jud ko eh. Nitubag pud siya. Katugong nikalitra ka og video call na ako. Nitubag pud ko niya nga ambot lang og unsa na imuhang gistoryahan hoy. Nitubag siya. Isas malimod pa jud ba? Unsa man? Gusto pa nimo nga usa-usahon pa nako.
og iistorya nako tanan si Moha. Kanang detalyado kayo. Nitubag pud ko niya nga paghilom ko no be. Tabian na kayo ka. Di ba ga-explain ako ni mo ana? May paadto ka si Mohan Chicks ba? Nitubag po na siya nga dili ko. Dihara ko nimo. Og wala na lang jud nako siya tumpangi. Kay mura gikilig man ko eh. Dahil ningon siya. Ngaw niya. Nalipay kasi mong gibuhat yun niya. Nito bagpod ko. Nga asa man adto. Katong tilap-tilap ko sa kong tudlo. Nito bag siya. Nga mura man kaog ng hagit ba. Tabagpod ko niya. Nga salap day na ako og gilamian ko nimo. I mean, sa shrimp di ay ba? Dahil ni katawa ko. Tabagpod siya nga. Pero napay mas lami sa shrimp man. Nito bagpod ko nga. Hansa man. Kanang imuha. Sabay ni tanaw ko siyahang Junjun. Buhi nga lagi. Pero bahala na dyan. Wala na ko'y pake. Kay sobrang nag-enjoy ko nga sungogon sa Alejandro. Nagpanglingo na lang gina siyaw ni Ingon nga paghilo maragod. Crab manggoy mas lami pa sa shrimp. Then ikatawa siya. Tubagpod ko nga sorry god. Sala baday na ako nga lamion eh. Sabay tudlo siyahang Junjun. Basta kay nakurat yun na siya sa pagtudlo nako siyahang Junjun. Murag giganahan po. Bitaw. Sa matong niingon siya nga, paghilo maragod darabi. Musta man ka? Ito bagrapod ko nga okay ra ko. Ug nagpadayon ra gyud may getting to know each other ni Alejandro. Nakabalo ko nga seaman siya. Ug kabalo na pud siya nga maestra ko. Pero wala sa ko nagmaestra karon. Ug nagtrabaho ko sa munisipyo. Dayon taod-taod ana kay nang hagit na siya nga mga ligo damig dagat. Sumoto nga nangaligo pud tawon mi. Ug naay biga-biga ginagmay. Ug sa dihang nakitaan mi sa kong amiga nga sa Kim ug siyang bana. Kamahak. Kadako bagngisi sa duha eh. Gisungog pa mi nila. Sumoto nga nagpalayo na lang mi. Kay para walay manungo. Sa dihang naaman dyan ay duha ka foreigner nga nangaligo. Nga nakatupis ra. Siyempre nakatanaw gyud tawon sa Alejandro. Kana pa nga grasya naman na. Huwag ako siyang giingnan. Nga lamion sila no. Nito bagpod siya. Mas lami pa man kaadto ba. Ako pa siyang giingnan. Nga mora magnakatilaw na kanako ba. Nito bag siya nga wala man. Wala pa. Pero base sa kong nakitaan, enough na to para makaingon ko nga lami jud ka. Aha ka jud. Sakaan man po tag dili maayo nga feelings aning style ba. Tinuod jud nga maka-turn on ba. Promise. Sa mga to nga mga alas 6 na siguro to, nangaon namin. Ambot pod aning Alejandro, nga di man jud mo buwag nako. Naunsa man in tawon. Og sa dihang nang lingkod nami, nag-isig pinart ni Rayna. Og as expected, ni tapad jud nang kamahak nako. Gipasagdahan ra pod nako eh. Ganahan man pod ko. Bitaw. Sa mga nga tagay-tagay na sila. Well kami,
Insaktong wine lang. Ug hangtod sa dihang naa naman ko'y na-feel nga kamot. Ang kamot di ay ni Alejandro naa na sa kong legs nga gapatong. Wala ra sa nako tagda. Hangtod sa nagkaana man lihok-lihok ba. Iyahan na di ay himas-himas sa kuang legs. Ug sa tinud-anay lang, maka-turn on jud siya. Promise. Ug sa dihang gitawag makunyag ka. Nangutanap ako kung naunsa siya. Nito bagra pod siya nga wala ra daw. Dahil ning smile siya. Ug nabuing yun siya kay iya man ang gipatong iyahang nawong sa kong abaga. Dayon, hinay-hinay na niya gisulod iyahang kamot sa kong sanina. Dayon, iyahang himas-himas ang ako ang tiyan. Nabuing na dyan. Sumatong ko siyang giingnan nga pagpuyo ragod darabi. Makitaan ganita na nila ron na. Nito bag siya nga. Dili lagi. Basta ayaw lang pod pagpiyong-piyong dara kung giganahan na kayo ka. Ahaka na lang dyan ani niya eh. Pero ako siyang giingnan nga pagpuyo ragod darabi. Hubog na dyan ka ba? Tanawa ni mohang nawong. Puwa na kayo. Ang dito bag siya. Basta kay pasalamat ka nga nakapugong pa ko ganiha. Samtang nagtilap-tilap ka si moha mga tudlo. Ayaw na yutuos ba kay basin dili ko kapugong. Dito bag pud niya. Ay sus. Ayaw pug niya eh. Problema baday na. Og ni Ismail gid na siya. Pero nito bag siya nga puhon Mayra. Puhon. Ang klahan jud ka nako kung maako ka. Kung pwede kay hiktan jud ka nako og taman-taman. Sumoto nga pagkaugma ato kay ni uli na jud ko sa balay kay basin mapaktay nako sa kong mga ginikanan. Maayo gani kay Sunday ug walay duty ug makapahuway na jud ko. Pag-abot pa nako sa balay kay nagyaw-yaw pa jud na si mama. Nangutana pa siya kung asa daw ko gikan. Ako ra pa siyang giingnan nga gikan ko sa akong mga barkada. Nang invite og nangaligo mig dagat. Then pag humana na mog istorya ni mama, nihigda na din ko sa katre. Og natulog jud kog taman. Hay gikapoy ko. Siguro mga hapon na jud ko ato nakamata. Sumoto nga nibangon ko para magprito og longganisa. Kay gigutom man ko. Lami naman jud ikaon. Well, nagkamulok og prito, niabot na si Jonas. Amigo na ko nga bayo. Pero dili gid siya halata nga bayo. Kay the way siya nga manamit og mulakaw. Kay murag laki gihapon ba. Diningan siya sa kuha. Nga babe laag ta. Babe jud na among tawagan ana niya ba. Nangutana pa ko niya kung asa dapita. Ningon siya nga gusto daw siya magpadagat. Kay broken-hearted daw siya. Agoy. Naamag yun ni siya'y uyab. Ug ako siyang giingnan. Hoy, pagtarong ragod. Nagbuwag mo. Nito bagpod siya. Nga talk na lang ta later. Hindi ko gusto nga maghilak dere. Sumoto nga ako siyang gigakos. Pampa-comfort ba? Ug para makwaan pod gamay ang iyahang na-feel nga kasakit karon. Bahalag marupok ni siya. Gigakos yun ako siya guot. Pero, perting kurata man dyan ako.
Kay nikalit man nag-abot sa Alejandro. Nakit-an jud mi niya nga naggakos ming duha ni Jonas. Nakapangutanan jud ko niya kung nganong naabot man siya diri sa balay. Nito bagar po na siya, kinsa nang kagakos nimo. Nito bagpod ko, nga amigo na ako. Dahil niingon na si Jonas na, babe, at tuar ako sa balay ha, ug manglakaw na ta. Dayon nilakaw na si Jonas. Dahil niingon na si Alejandro nga, giganahan pud ka. Nito bag ko nga, nganong ganahan man ko. Pero natingala jud ko kung nganong naa ni siya diri sa balay. Moday na siya didto kay gihatod daw niya si Papa sa balay. Kay amigo man di ay iyahang Papa og ako ang Papa. Hala ka no. Dayon ako siyang giingna na uli na ka para makarelax ka. Huwag nito bag siya nga. Ay sus Mayra. Kay manglaag man mo no. Nito bag ko niya. Masa may labot ni mo kung manglaag me. Dili man ta uyab. Og nakita jud na ako nga nalain jud na si Alejandro sa kong giingon. Nagkatinutukay pamiana niya. Diningon na siya. Nga okay, sige na. Muli na ko. See you next year na. Then ni-smile siya. Nganong next year pa man eh. Kaya di ay, mularga na daw siya balik. Gisulian pa na ako siya pugong, pero niingon siya nga dili na daw pwede. Kaya gitawagan na siya sa iyahang kumpanya. Ug kinahanglan na siya nga moadtog Manila para mag-process sa mga papers. Sa motong wala na ko'y nagbuhat, kundi ang mag-sorry na lang niya. Kay sure ko nga nalain siya ug medyo na-offend siya sa ko ang giingon. Nangutana pa ko niya kung magpadayon ba mo ang communication. Pero nito bagay raman na siya nga tan-awon lang daw. Sa mo to nga before na siya nilakaw, ninghag pa na siya nako. Pero ambot lang jud kung anong paghag ni Alejandro sa kuha. Nakahilak man hinuon ko. Bag-o pa man unta mi gaila. Wala man untay kami. Pero kanang feeling bitaw nga komportable na ko niya. Ambot lang siya. Sa mo to nga pila ka buwan na ang nilabay. So kada tong nilakaw si Alejandro. Ug nakasakay na siya balik sa barko. Wala man jud may communication. Hangtod sa niabot na lagtuig, wala na jud may contact sa usag-usa. Naguwat rapod ko nga mo chat siya nako or makigi-video call baka. Pero wala man joy Alejandro nga nagparamdam. Gusto ko mo chat ni Alejandro pero mauwaw man ko. Mauwaw man ko muna kay basin what if i-ignore ako niya. Ahakan na lang jud kung ing ana ang mahitabo. Sa moto, nga nagpagahiay og nagpataasay yun siguro mig pride ni Alejandro. Dayon isa ka adlaw ana, way naghigda-higda lang ko. Ningkalit man nagpanawag si mama sa kuha, kay naa daw nangita na ko. Nagdali-dali pod intawon kog bangon. Og pagawas na ko, nakit-an jud na ko